Hello mga ka-listeners, good evening ug ang oras alas 9:58 og mag-upload ta karon sa part 18 mga ka-listeners no, naghinapos nga sumpay sa drama nga Buak nga Salamin. Og gaulan ang palibot no. Munang i-on lang nako ning noise reducer kay para madungog ang tingog kay nag-ulan. Unya, natingog akong radyo. Nya may pasensya mga ka-listeners kay wa ta ka-upload dayon sa sumpay no kay saon gyud na may mga problema gud atubang mga ka-listeners mo na nga makawa og focus ba no. Lisod yun natin problema kay mawa ang focus sa trabaho. Mo na nga pasensya kay mga ka-listeners no. Nya di po ko sure no di ta maabtag kadlawon kay ang oras alas 9:59. Nya hinay ang data ron abta na putag kadlawon ani o ugma no. So, sige lang kay advance mo akong vlog. Nya dito lang kog basa sa comment mga ka-listeners no. Medyo sa magdaghan-daghan na po ning comment dahil no. Ang una kong basahon nga comment mga ka-listeners si Me no. Thanks for the part 17 Sir John with 5 ka heart. Salamat May sa imong paminaw no. Si Christian Austral. Salamat sa tanang drama nimo idol, makalingaw gayud imong mga drama. God bless idol with 2 ka heart. Salamat Christian Austral no sa pagpaminaw, nalingaw jud pagpaminaw ba. Part 18 ug 19 na lang akong gihulat nako idol, unta na hihihi. With emoji nga katawa og 2 heart no, 4 heart na ni no. Human ani ato ning mata nga ginapos naman no. So i-add na ko sa playlist ang part 19 mao ang katabusang sumpay aning dramahan no. Christian Austral no. Si Maginda Harman idol waiting me sa part 18. Nice na kaayo ang istorya. God bless mong followers from Kananga. Salamat Maginda Harman no yes Kananga. Salamat sa pagpaminaw. God bless po nimo. Imelda Ganal, hala ka trailing na sir, what ko sunod og sa katapusang sumpay sir, thank you sir sa pag-upload, God bless with heart of na flag. Salamat Imelda Ganal no. Human ani naginapos naman eh. So yan ako sa playlist ang part 19 katapusang sumpay no kay mas nag-una mo to sa mga nagip ang tuig ba. Ang nang iyad lang nako para di mo matingabang anong walay sumpay no. Saon kay natabuna naman manang iyad lang ako sa playlist. Nya sa mga liganan sa atong vlog dito sa drama mga ka-listeners no. Unya sunod nga comment si Net Padilla jud Net Padilla. Good afternoon idol, watching from Malaysia po. Take care and God bless you always. Gusto ko mga drama Bisaya nyo idol. Salamat Net Padilla no diha sa Malaysia. Ganahan nyo kas mga dramang Bisaya. Salamat kayo. Ug si Dalia, sir, hi sir, wala lagi part 18 ug 19 sa playlist. Nasubo ang emoji no. Karon pa ni ko ano, Dalia. Human aning part 18, i-add na ko sa playlist ang part 19 sir, ang katapusang sumpay. Pasensya no nga karon pa ta naka sumpay. So okay na may mga problema good listeners no. May nakahasol sa una ba. Una naundangan akong pag kuan sa mga drama mo yun hinungdan jud sa number 1 hinungdan kini makawag focus kini nay problema mga ka-listeners ba makawa og focus sa trabaho sumot na kay utok akong gamit aning sige edit nya mapunan bas mga problema una grabe impact pa mana pasensya kay mga ka-listeners sa inyo ang pag paabot no. Nya si Jean Ismero Halawaw, thank you sir, God bless with tulo ka emoji nga nagwaw ni siya no, ja tulo ka heart. Salamat Jean Ismero. Og si I am Chari, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan. Thrilling na with emoji nga nagpahiyom. Salamat kay I am Charis no. Nya matapos na gini kay sumpay man ako sa iyad ako sa playlist ang final no, part 19. Salamat I am Charis nya si Being excited na good sir, always nagsunod bisag unsa imong
drama upload listening from Oman. No skip ads all anymore. With emoji nagpahiyom kakabok og heart. No? Salamat Bing no? Sa makanunayong pagpaminaw. O si Robelito. Salamat kay Sir John. Lipay kay may abi na mo. Maggulat na po may pila ka des. With emoji nag-heart-heart kakabok. Salamat Robelito. Pasensya nga nadugay taning part 80 no. Sige lang kay ang part 19 natong pong i-add sa playlist na. Aron matik na. Si Margie Jimina, ay thank you so much sir. With salamat kay Margie Jimina no. Og si Nilsa Tabigi nindot na gid sir Jan kabang-abang na ang next part og ending aning dramaha maor jud kanunay nako tighuwat. Salamat sa part 17 sir. Isa pa yan og salamat po nimo Nilsa Tabigi. Si Luz Biminda Orales. Salamat kay idol kay may 17 episode na dayon. I'm so excited na jud idol. Thank you and God bless. Salamat Luz Biminda Orales no. Sa imuhang makanang pagpaminaw pagpaabot. Marian Laborti, hi Sir John, grabe excited agad part 17 na kanindot na gyud. Always watching from Osaka, Japan with vlog na sa Japan no nya tulo ka heart. Salamat Marian Laborti di sa Osaka, Japan. Salamat sa pagpaminaw. Ug si Clotilde Dilandas, wow idol closer to end na exciting part with Limak Heart. Salamat Clotilde Dilandas sa pagpaabot ng drama. Hapit na gini, mo na gini ang naginapos no diya. Matik na ang katapusang sumpay kaya ako rang i-add sa playlist no. Cleabel Albero, good day idol isa ko sa good day idol isa ko ka listener nimo idol from Kuwait. Ganahan ko kay tag-as kaayo imong upload nindot maminaw habang trabaho. Salamat dol with tulo ka heart. Salamat po nimo Cleabel sa Kuwait no. Salamat sa mong pagpaminaw. Unya si Mary Arlene Corbera. Hi Lods, salamat sa mga drama nga inyong gina-upload. Makalingaw kayo, I'm listening from Saudi Arabia with Upat Heart. Saudi Bisha din. Mo ba ni? Saudi Bisha. With Upat Heart, kung na-plug, no? Salamat kayo, Mary Arlene Corbera, no? Sa imuhang pagpaminaw sa mga drama. Og si Carmina Indaw, thank you idol nindot na ang drama with Lima ka heart. Salamat po Carmina Indaw. Kung kay balo na ko sa mga liganan sa vlog, dito na mo sa drama mga kalasinas no. Yeah. Si Jean Ruiz, thank you sir. Excited na ko ani for me. Hapit na jud siya mahuman God bless sa tanan with emoji nag heart. Salamat kay Jean Ruiz no. Hapit na gid mao na gini ang ginapos og iyan na ko ang katapusang sumpay sa playlist. Klaro ba tong tingog mga kalasinas? Nya si Charlene Pacana, thank you Sir John, avid listener kayo since 2018. Salamat kay Charlene Pacana sa makanunayong pagpaminaw. James de la Serna, salamat sa dali nga sumpay dol with Upat ka heart. Salamat po nimo James de la Serna sa imong pagpaminaw sa mga drama. Si Lourdes, salamat sa pag-upload, continue more updates. Salamat Lourdes no. Padayon nagyapon ta kutob sa makaya no. Angie Labadia, wow nindot na gyud with emoji do kabuk nagpahiyom. Salamat Angie Labadia sa imong pagpaminaw. Si Roland Escogonon, salamat idol bilanggo ang Bulawan dayon dol. Mahuman nag-upload tanan ba kay wala naman supay na amigo ng dramaha with emoji nagpahiyom. Salamat Roland Escogonon sa pagpaminaw aning dramaha no. Di pa ko sure aning bilanggo ang Bulawan no. Ako pang subayon to kung playlist ug madama to hilot kay nasa mga kulang tong compile ba. Pero nanoy katapusang sumpay. Ako pa i-try og arians no, subayon ako og makaya ba. Si Edwin Pancho nagkanindot na jud ni Boss John, super excited jud. Salamat Edwin Pancho no. Always nga nagpaminaw gid si Edwin Pancho. Nya si Anflor, thank you so much idol. Sa part 17, pwede sa part 18 na pag-idol hangtod sa katapusan episode please idol with sign of prayer do kabuk no na mao na gini itong naginapos na sunod dahil na ako ang katapusang sumpay sa playlist na ko i-add no. Nya sunod si Gisara Amulata, excited din sa next episode idol. Kami sa akong mama turning more drama pa unta for Davao no. Salamat kayo Gisara Amulata sa Davao no. Nya di na ta maglangan mga kalasinas, paminawan ninyo ang hinapos na sumpay part 18 sa
buak nga salamin. Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay Ang miagya to na sayran, nablihan ni Dennis si Almira sa kwarto nga nagtanaw sa karaang retrato. Apan gitago kini ni Almira. Ug mihangyo siya nga dili lang una magsusi-susi si Dennis sa iyang sekreto. Apan wala siya kalibutan nga gipapanid-an siya ni Dennis kang bitoy. Unya sa dihang naginom si Janet, miduol si Almira ug mihangyo siya nga isipon na lang siyang igsuon ni Janet. Apan gilud-an hinuon ni Janet si Almira. Ug nasagpaan siya ni Almira. Ug labihan ang kahiubos ni Almira nga wa nagipaglaom nga mahumok ang kasing-kasing sa iyang inahan. Mga higala, niya ang sumpay ni nakinapustan ni Sugilanon, buak-buak nga salamin. hanggang akin ka na. Ngano dili na sila makadawat ako. Matod nila. Kitang tanan gipakataong managlahi ang tumong. Apan ako, nga taong ngaway gamit. Ngano dili ko man mahimo hikapo ng mga tao nga akong gimahal. Ipakatao ba ko alam masakitan? Ang tanaasa ko to mga akong pailom. Ang tanaasa ko to nga ako magtago. Kinahanglan mo gawas na ko sa salamin nga ako gitaguan! Nganong dileman ko nila madawat? Bisan pa sa kong papaubos nila. Nganong ituman ang ilang kasing-kasing. Gusto mo lang unta ko tatawan ko nila nga tao. Pero anong bangis man sila? Nganong dili ba sila mudawa sa ipakita kong pagmahal nila? Nganong mahal? Unsa? Gilud ani Janet si Almira? Mao na Sir Dennis. Wah, reporting ko ni mo no. Mao nga, gisagpa ko niyan, Guan Sir ka nang, gisagpa ko ni Almira si Janet. Pero may bawa sa kuno si Janet. O nga, bilakaw ko si Janet, Sir. Unya. Hain pa ingon si Almira. Tuwa ko sa luyo, Sir. Lakaw. Sundas siya. Nagilak maka siya. Ha, ako sundan, Sir. Unya, unsa may akong buhaton, Sir? Am-aman lang siya. Pabalik ka din sa bahay. Sige na, lakaw na. Kaya doon ako si Janet. Janet, may mo bag magsulti ta sa di ka pa mahubog? Okay. Ug unsam sa nang gusto nimong pakigsultihan ako? Unsa may gusto nimong may tabo niyang duha ni Almira? Sa imong hitsura karon, klaro na lang kaayo nga nagpahaba nimo si Wa Almira. magpahaba si Almira nako. Pero may nakakita kung giunsa nimo binasto si Almira. Isagpa ko niya. Tungod kay gilud-an nimo siya. Mao ba na ituyo nimo, Dennis? Ang pagsudya nako? Dili. Gusto kong unahon pagtarong ka ng utok nimo. Unsay gusto nimong buhaton namo? Aron magbinutan ka dinis bay? Ikaw ang akong gusto, Dennis. Nagbuang ka na ba? Oh! Nabuang ko tungod kay giilog ka ni Almira nako. Tanan na lang gusto nako na angko ni Almira. Janet, kalinti ang bahin ako.
Banan ako ni Almira. Pero, musugot man ko nga mahimo ni mong kabit. Unsa? Naunsa naman ka? Kayawan una ba ni mo gunahon ha, Janet? Gisulti ko lang ang gusto na kong isulti. Kay muhuot ang akong dugan kung dili di makahungaw. Unsa man? Dili na gyud ka makabinutan, Janet? Dennis, bisan unsa pa'y buhato ni mong hangyo, Dennis. Why makapausab sa kong gibati ni Almira? Ha? Ang gaga? Gusto pa siya nga tratahon ako siyang igsuon? Unsa? Pero dili mahitabong tratahon ako siya nga akong igsuon. Kay wa siya'y lami. Makalagot siya. Hello. Mao na to itong sabot ha. Okay. Sige. Ubayad ko bisag pila. Matuman lang ang akong gusto. Bye. Kinsa gikasulti mo, Sofia? Rolando? Daa ka din ha? Unsa man? Gipanid-an ni ko nimo? Wa ko maniid nimo. Pero gitugot sa higayon nga ni ako dinhi sa gawas. Sa luyo. Og mianhigyo ka dinhi. Sultihin lang ko kung kinsa ang imong gikasabot sa imong cellphone. Busa sulti na lang kung kinsa ang kasulti nimo sa cellphone. Ay Rolando, ang ako tong suki sa mga sinina ang akong baligya. Ayaw pang makak. Nahibaw kong dugay ka ng mihunong sa maong negosyo, Sofia. Tungod kay na-focus na sa pagkadautan ang imong rauna. Rolando! Kinilang ang kasulti ko kanimo, Sofia. Manghinaot na lang ko. Nga dili dautan ang mamahimong resulta na ng maong tawag. Kay oras nga doon na dili mayong mahitabo karon og sa maabot nga buwan. Unsa man? Unsa Kung naman doon na sa... kapay buhaton nga dili mayo kang Almira. Pamutos ng daan, Sofia. Pagbuway. Huwag ko kabantay nga naala sa mga labo nga buwak naglingkod si Rolando. Let's say di kinabuhi. Let's see man. Uy! Sir! Ano mas sardin si Almira, sir? Unsa? Oo. Sigurado ka nga wa siya dito? Oo, dito sardin, sir, ay. Unya anong mibalik man ka? Ha? Pangita siya dito sa pikas bahin sa kakahuyan. Yan na sir, insomni siya mo sa giha. Sige, wa man ko, balik ko din eh. Inom gamay na yun. Mangita ko balik ni Almira, na ba? Pida ba yan mo? Daghan na tag na inom ha? Ha? Daghan ko taon. Sinakadaghan na to nga. O daghan lagi, pero kuwang pa ni. Ilami ba ito na inom? Ilami man. Ay, Ay, sige, hahay ni ay. Sige, hahay. Pero sir, may mamungutan na sir. Sa di pa kumubalik kung pangitang Almira? ano sa man na yung pangutana? Naka-inter na ka, sir. Sa! Saan ka-inter? Asa mo mo inter? Alas. Staro ka, sir. Kinisinti taon ni mong sinultihan, sir. Huwag yung kibaw sa inter. Hoy, Bitoy. Ang akong nadunggan, kanarang nganong mo inter para na sa mga adik. Ha? Kanang mi-inter, mo-inter mo na. Na, sir. Pero lahi siya akong pasabot na maka-inter, sir. Ikaw ba? May mo ba lahusan na, bi? Unsay buot ni mong ipasabot? Akong bote pasabot, sir. Kung wak pa baka mo dimul-dimul, sir, din eh. Unsay dimul-dimul ba? Kawagi kasabot, sir. Klaro ako na ni mong sinultihan ko. Klarohan na, bi? Naisaw ni Klaro. Ginako nga. Kuhan man eh. SPG mo niya akong sinultihan ron. Sabay SPG na sad. Kadaggan ba ni mong istorya? Bastos ni, sir. Oh. Kanang kuhan, sir ba? Kanang... Bata bastos ni. Bastos ang nasa mo na una, no? Oh, nananggi kong bastos, sir. Nakagage ka, no? Uy, ay ko binuang niya. Lakaw na. Pangitaag balik sa Almira. Ug unya nagbalik din eh, kung makit-ani mo siya. Kasabot ka? Kung madani mo siya balik din eh. Sige na! Bagas ako, sir. Doon. Sorry, Lakaw na ba? Kita sa nintahan na. Tiyaw lakal ako. Pangitaw sa Almira. Ay, tagas sa gabi. Tara ka, sir. Lakaw na lagi! Yes, sir. Lausa sa nasunog gabay, ha?
Hindi na lakaw tanggubog kamay. Tagalipong. Na naman di bahay dinis bahay nga wa na sunog nga wa matiwas og kaog daw. Dota pag-istorya. Ay, nandun si Almira. Ito nahan. Lakman ko ni. May tao si Almira. Tamo kay Sir Dennis eh. Uy. May nagilak. Wa ba kumultuha din eh, no? Iyay. Dili mo ko matawad sa kuing suyo, ginahan. Tingog mo rong Almira. Ningon man niya ko kinabuhi. Almira? Almira? Hay kaday! Almira? Oh, day Almira. Ikaw mo ni day. Hala, saan ni sa amin din nabuwag mo ni day. Aloy, matunog ka day ha. Dali, baro diya. Dali, baro diya. Dali, gunit ani. Gunit ani. Sa kamot. Gunit sa kamot. Hala. Nagdugo mo na yung kamot. Ay, sa mo na nagdugo na. Dali, tambalan ka. Ako na yun ay bahan ni mo karoon na. Dali, gunit ani. Ay, paglangas din kuya kayo matitanos ka ani. Kuya kayo. Bitoy, Oh, palitikog mangga. ay kuya yung suguab. Rangon kuya. Bitoy, hoy! Paliti kong tambal sa naban sa o. Ayaw ko ninyong sugua o na. Ibisi ko. Naunsa man ang donya, ha? Nganong gihugasan man na nimo ang iyang kamot? Ha? Pansaman! Kamu na dahil duharon, Bitoy? Uy, kamo na sa di ay karon si Bitoy, Almira? Husto na, Bitoy. Nanamday kami. Tambal ko ang niday. Ay lagi na sila day. Tigdiin sila. Bitoy, Oh. ibantay ko ni Inday Angel. Hoy, lakaw na Bitoy! Paliti kong tambal, Bitoy! Kamu ba? Kitsa mo siya akong tumano ninyo, ha? Ako ito nga na. Sige. Nare. Kwarta be. Dili ka mo lakaw, Bitoy. Hmm. Ang akong anak ang atiman na. Hoy, gaga! Kinsa ka? Nabupugong sa mong sugod, Bitoy? Ako ang asawa ni Dennis. Og bugtong anak ni Papa Rolando si Dennis. Og ako'y magpuot, gikan karong adlaw. Wa na mo sugo kang Bitoy. Kung gusto mo katabang, pagsuhol mo yung kaugalingong katabang. Sige na, Bitoy. Bantayin nga ko, anak. Lensi ka! Demonya ka, Ma'am Sofia! Panuway ka! Mami, gingan lang kag demonya sa labang demonya, Mami. Ay, taon mo pag-away taon tungod ako. Nabi ko idang bata, maluhi taon mo eh. Hoy! Ayaw ko nga nagdemonya, ha? Pasiluon lang unta ko sa Ginoo, Ma'am Sofia. Pero kinala may baw ka kung unsa ka na matangas sa pagkatao. Kay gano? Ikaw? Unsam ka matangas pagkatao, ha? Tarong na siya, ma'am. Buta na sa Almira. Hila, Bitoy! Wa ko magutanan yung panuwaya ka! O ikaw, Almira, ba ka? Uy, ma'am! Mami! Salbahis ka, Almira! Dali, Mami! Parang... Salbahis! Mo ka balak ka! Kamoy salbahis! Sobre ninyo pagkamaldita, Ma'am Sofia. Tinood na. Kinala may baon na mo kuno sa mukha nautan! Mawag yun, tinood na. Sari na tabo din eh. Anong nagubot mo sa buha? Rolando! Gitukod ka ng salbahis nga, Almira! Alvira, sari na tabo din. Ako siya gitukmod. Kay gibunlot niya akong buhok pa. Tinood na siya, Rolando! Saksi ko na siya. Naglago tapos ka maldita na ba yan, Rolando? Musukulin ako! Pasaylo ang makasukol lang yung ko. Tungkol siya batasan. Kinala makabat ko na si Ma'am Sofia kung noon sa siya kadautan pa. Rolando! Ayaw pagtuo ka na babayana! Sorry, Ma'am. Pero kinala mahunong ka na si mga kadautan. Hinas ka na bang manulting animanak ka! Hilam, Sofia! Rolando, ay ko pahiluba kay asawa ko di mo! Asawa kang wahinungdan! Ha! Mulapan ka na ganyan na bayana, ha, Rolando? Hansa man, ganahan ka kabiton ka ni Almira? Bah! Tito! Ay, nagsagpa si Mami! Bastos kang baba, Sofia! Og dili ko gusto makabatay, ana! Kanda na ganyan babayana ang labanan ni mo! Oo! Tungkol ka siyang gusto og dili ikaw! Sor mo siyang kwarto, Sofia! Jared!
Ayaw kong tatahasa mo sa kabata, ha? Suot mo sa inyong mga kwarto! Busit! Busit! Dali na, dali! Lagom laging naw. Aw, lagom. Nibuha laging naw. Lagi. Sigang mga mata. Almira, dili na ko gustong magpadaog-daog ka pa sa akong asawa, ha? Sukli siya! Oh, hello? Unsa? Oh, sige. Sige, muan ako. Karoon na yun. Almira, may importante kong lakton. Kamu na una din isbay, ha? Ayaw lang yun una padool ni Sofia. Bakalagot. Mami, unsa may atong buhaton ini? Gipasod naman noon ta dinhi sa kwarto. Muram ta mga bata nga gihipos si Tito Rolando. Dili siya makapugong nako. Oh, Mami, Dili ka las kwarto. asa man ka? Hubanon na kung ako nasugdan. Oh, Mami! Naunsa naman noon ni uy? Kapwisit yun ining Almira. Nganong nagubot mo sa gawas? Miandar na sa pagkamaldita sa duha. Niya, nagpatara ka na sad. Gitok mo na ko si Mang Sofia. Kana rin gibuhat nimo? Almira, nga naman gyud ka? Nganong di man gyud ka makasukulan ng Tita Sofia? Ha, Almira? Dennis, Sa iyang gibuhat nimo, angay lang nga pasakitan nimo siya. Oh. Nganong muduko man lang gyud ka? Nganong imom lang gipasagdan nga pasakitan ka? Ha? tungod kay dili ko gusto nga. Ngaon sa? Dili ko gustong musukulog idaran. Almira, Sagdi lang. Dili na ako sila pasagdan nga muyatak pa na ako. kana. Mao ni gusto na ko nga imong ibutang sa muna-una. Nga dili ka angay nga magpadaog-daog, Almira. Andaman na tagapagkaon ha. Nagdunya, ang si makaon diha. Ay namoy dagan day. Mukaon ka na? Dili. Si Dennis ang adaman ko pagkaon. Selekto niya! Saka oy. Atong pakpakan si Almira nang kinisugo na siya ni Ma'am Sofia. Hello. Kanus amo ka maabot gikan sa Manila. Okay. Oh, sige, sige. Tawag ako kung babalik ka na diri, ha? Nausab ang akong hunahuna. Papasa sa imong hunahuna ang akong unang sugo. Kahit ko na ko'y laing na hunahunaan. Pero kinahalan din ko masabi ini, ha? Sige. Paabuta ang sunod ako tawag. Bye. Buhian ko na ang katapusan akong baraha. Kinahanglang mapapas ka na sa hingpit ining paya, Almira. Kana, matuga na baby ha. Bugnaw naman linis gawas, Almira. Sir, Dennis. Kuan, di pa ganang magpasun sa bahay si baby. Mulimbag. Kaya day. Ano yan? Dawata ni. Kwintas? Kwintas nga may bitay nga kasing-kasing. O, Almira. Kwintas kanini aning mama. O, ako ning ihatag nimo. Unsa? Abi nimo. Gihatag ni mama nako. O mo itugo niya nga
Nga ako ka nang ihatag sa labing importanteng babae sa akong kinabuhi. Pero, O gusto ko nga imo nang isulob kanunay. Timaan nga importante ka kanako. Dennis, May mo ba imo nang isulob, Almira? pero, Sige na, please, Almira. oh, nga na may pahiyaman ka. Walang. Ang ngayon ka ng maong kwintas. Nahinumdum lang ko sa gisulti ni Mama. Bahin sa unsa man ni. Kana maong kwintas, ang unang regalo ni Papa kang Mama. Mao nga pinangga kay na niya. Mao ba? O gusto ko nga ampingan na ni mo, Almira. Oo, Dennis. O di gina ni mo hubuon, ha? Bisan maliko ko. Bisan maligo ka. Sige. Sige na. Pahuway na sa imong kwarto. O ipahuway na si Baby Angel. Magdungan na lang tang suot sa kwarto. Akin ka na lang, akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang, at maghihintay hanggang akin ka na. Ay naman ni Sir Rolando. Gabi na pero wa pa maulit. Pagkabuset. Buset kini kinabuhi ah. Ha! Nagtuo tingali ang yabag nga Almira nga pasagda na lang nako siyang mo'y mukhaw dito. Pero nasayop ka mabayhana ka. Nasayop ka yun nga ako'y gisuklan ni mo Almira. Kay dili tagib kahunungan kung dili ka magpapas ni kay butana. Sige. Katog na diha, Dennis. Kay ako pa na ipahimutan si baby siyang kuna. Almira. Dennis, nganong gikunitan niyo mo akong kamot? Wa. Okay, sige. Kataog na mo. May nanuktok man. Ako na lang, Apli. Papa Rolando? Nagmata pa ba, Dennis? Nagmata pa ko, Papa. Sood lang. May importante kong isulti nimo. Unsa ka na, Papa? Nadumduman na ang bahay sa usa sa mipariglan nimo, Dennis. Unsa? May kagiyunan na gyud. Gambadakpan ang mga lalaki nga mipariglan nimo, Dennis. Og mibural-bunal sa imong tiil. Papa, kung madakpa na sila, gusto kong makakita nila. Oo, Dennis. Makita mo sila. Gusto ko mupaw sa mga salbahis. Kinahanglan mabaw na to kung anong ilan ni gibuhat nimo, Dennis. Kung anong ila ka mayong giatangan o gihimong inutil. Atlet magka ka. Posible nga imong kaatbang ang mipabuhat ini. Mao ka lang gusto ko may bawan. Kung kinsang naglagot na ko niya itong panahon na. Karon nga may paglaom na nga masilutan ang nakaingon na ng imong kahimtang, Dennis. Mag-ampo na lang ta kung madakpan sila. Bisan usa na lang sa mga salbahis. Sige. Mag-ilison ako. Din kagikan, Rolando? Gikapoy ko, Sofia. Mahimo magdili ko nimo sugaton og away karon. Nandong dilin magkumahimong mga utana nimo, ha? Gitang-tanga na gid ko nimo sa katungod nga mga utana kung diin ka. Sofia, abi nimo, saba ka na kayo. Oo,
saba nagakayo. Sabaan ka nagakay na ako kay doon na naman kay laing gikalingawan. Ay, tuwan na sa... Kapoy ka na kayong pamatiol, Sofia. Ngano ako? Wa ba ko kapuyang mamati nimo? Ah, Oo, ang sabi na ni ulan. At ko sa library mo to, may dito kay Linaw. Dili ka na ganahang makapanimaho na ako. Awan sa man, gikapoy ka na sa inyong bugno ni Mercy. Nausa naman taong ka, Sofia, oy. Kano pulos naman ng kadautan ang soda ng utok ni mo? Inyo rin sa. Ay, gusto na. Kapoy ka na kayong paminaon. Papahuayaw na ko. Sige, biyain na lang ko. Kalimti na lang ko nga imo kong asawa. Ha? Ha? Ako nagilami ining pagpuyo ah. Di ni maayo da. Marag mawani na ko ini. Kami na lang si Janet ang angay mga haon ining baya. Kami lang ug dili ka ng Almira. Rolando gipupusan ni mo akong pailaw. Pwes, makita ni wag katag. Hatagan kon mong labad sa o. Pwes hatagan sa sabka. Ug magmakay ka sa imong pagpasakit nako. Oy, Malentunya, Hmm. kuha pa ang platos lamisa, oh. Oh, ha? Gikan ka ng adlaw, kinala magdungan na og kaon ng tanang tao din sa bay. Ah, ay, madaka na ni mong duha, Almira. Nagahi pa manas batong bantilis. Manantunya, kinala usbo na nato ang dagan in baya. Kinala magkasinabot at ang tanan. Ha? Oy. Hala, oy, ada. Bigilak lagi kayo nagdugan ni Morunday. Kasing-kasing pambitay sa mong kwintas. Uy! Busy man mo din eh. Good morning, Papa. Nakapanimaho lagi ko gumot na sudan. Saan raw? Sinugbang isda? Oo, uy. Oy, Misulti na ako si Manantunya nga paborito ni mo ang sinugbang isda. Maong, nagpasugba ko. Maayo ni da. Mura ganado tang mukhaon ini. Napala yung sinugbaday. Sige. Ipahilunan na lang daan. O, kamo pa, Dennis, pahilunan na lang sad mo. Oh, nahala. Mga oras na. Bitoy, tawagan na sila si Ma'am Sofia o si Miss Janet. Inang mga ona. Inang nga nagkuhat mi diri sa kananan. Oo. ayan na pamugos sa duha, Almira. Kinala ato sila respetahan o kagda, Dennis. Lakaw na, Bitoy. Ma'am? Ma'am Sophie? Ma'am? Nakadiaso si mong kwarto, ma'am? Ma'am Sophie? Saba ba di mo? Ma'am. Ha? Anong saba mo kay ka? Kuan ma'am, mahon na ta, ma'am. Mahon na ta. Agi patawag ka ni Ma'am Almira. Oh, hilas, jud niya. Ang samang ka, ma'am. Ay, ablihan na siya mag-away ang kanindot sa kabuntagon karon, ma'am. Adali na, ma'am. Lamig yung sudan, ma'am. Sotokil. Kamoy laboy anak. Wa na'y lami. Mga ona ta, Ma'am Sofia. Bumasan ni. Dali na, Ma'am. Mamahaw na ta. Di ko ganahang mukhaon si maghindikay. Kaya tingaling hiluan ko ni mo. Wa sa kuna-una nga manghilo, Ma'am Sofia. Kung ikaw ganahan ka manghilog tao, ako dili. Hilom! Ay. Pusit na ko. Hoy, punyeta. Bisang unsa pa'y buhato ni mo aron mag-ayaw akong buot ni mo, pues nasayang ka. Kay bisag ka sa digin mahitabong buluhod ko na mo. Ma'am. Kalma lang, ma'am, ha? Ay, ayaw taon mo pagbugno, ma'am, ha? Kay wapataon mo. Asus, kuyaw kung mabungi mo. Na, wala para mo magkapamahaw. Kung maon na, mga ona limi. Bahala na mo sa inyong pamahaw, ha? Dali na, Bitoy. Aw, nahala, ha? Mga awan nami. Nami arbes sinugba, ma'am. Napay sinugbang baboy, napay sinugbang isda. Nagtuwa pag mi. Napag larang, ma'am. Di maglaway mong imong baba na, ma'am. Ha? Nagkilaw pag mi, ma'am. Suktuki! Hello! Kay... Pita. Saan kay? Kaisog ba ni mo? Wala mo eh. Paglungkab lang mo sa kusina kung kutomon mo.
Mami, gutom na. Nagabati ko nga nagsugba ko nung silagda kong isda. Ako ra pa ng paborito. Papuyo diha. Magpa-deliver na lang ta. Unsa? Di na ko ano mga fast food, Mami. Uy. Janet, dili mahimong muluhod ta ng Almira. Ang panuway, nagpakitang gilas man sa bahis na ko. Unya, unsa man tayo ni Mami? Magtago lang ta sa suok? Hay kabala ka. Manugo ta ni Bitoy unya. Gikapoy naman ko papakigaway ni Ma'am Sofia. Wala gipuruhan nga magkauyon pa mi. Lahi gid siya patasan. Masurrender na ko. Pero kinala ako ng iladlad ang katapusan kong baraha. Hoy, Unsa naman sab, Janet? ikaw ba? Ano mang hawd magkalinis ba? Kay bawo ka, Janet, no? Wala katapusan niya atong gubot kung dili ta magkauyon. Di na gid magmalinahon kinibaya kung di ta magkauyon. Oh, aron magmalinahon ning baya? Pahawa! Asawa na ko ni Dennis. Busa. Dili may tabong mapahawa ko ni Baya, Janet. Kambugira na gutaw ni mo. Wa ko mga hambog. Manitunood, di ba? Natugduha. Ikaw mahimong mapahawa din higdili ako. Nganong ingon ana na makagbatasan panuway? Janet, o sa magigibati ni mo para na ako? O gano'n ang utana naman sa ka ana, ha? Almira? Gusto lang kong mahibagyo sa tinuod yung magibati para na ako. Ayaw paghunaw na sa kasuko. Pasag di mo inahan nga masuko na ako. Ang imong kaugalingan ng pagutan, ah. Kuno si tinuod yung magibati para na ako. Unsa man? Napugos ba ka pagkasuko na ako tungod ni Ma'am Sofia? Naglagot ko nimo. Kay giilugan ko nimo sa tanan. Usa ba akong giilog ni mo, ha, Janet? Ang tanang atensyon ining baya nga para unta na ako. Naana nimo. Ug labaw sa tanan. Si Dennis. Naunsa ka naman. Asawa na ni Papa Rolandong imong inahan. Angay lang nga igsoon sa bang imong pagtagad utay pakita kang Dennis. Dili na mahitabo. Kay sukad pa sa una nga na-crush na gid ko anang Dennis. Pero gibadlong lang kong mami. Janet, mao na ang akong bation kung makakita ko nimo. Maglabad ang akong ug kasukaon ko nga magtan-aw sa imong naong. kun mao na. Managsuon gid ay ta. Unsa? Unsa ko tawo nagipadulti nimo? Managsuon ta, Janet. Managsuon ta sa inahan. Unsa? Nabuang na ba ka nga nakasulti man ka anak? Mao na tinuod. Imo ko isuon. Imo kong maguwang. Hoy! Ayaw pa takag ukab anang imong baba, ha? Nayabag ka naman tingali? Wabo ko bayabag. Mao na tinuod. Maguwang ko nimo. Anak ko ni Ma'am Sofia. Unahan nimo kung dili ka mutuo. O kung ka matuuran nimo nga anak ka ni mami? Ang gusto ko may bawaan kung madawat ma ko nimo nga imo igsoon. Dili! Dili ta ka madawat ka igsuon. Ug di ko mutuo nga igsuon ta! Dili! Janet! Ginoo ko. Ikaw na'y bahala sa sunod ng mahitabo. Ikaw nang gisultihan ko si Janet na ako niyang magawang. O bahala na maghunaw na siya ni ini. Mami! Uy, ayaw na kong tanduga, Janet. Kay doon ako ginauna. Pero mami, doon ako importanteng ipangutan Ayaw ninyo. una kong tanduga. Kay doon ako importanteng giplano. Biyayo na ko, sige na. So kaya kong uto karon, Janet. Wa ko mahibaw sa kumuhaton karon. Usa ayaw na kong hasulaan ang imong problema. Nakasabot ka? Mami! Di ako na. Musod ko sa CR. Hello. Unsa masab ni si mami? Kanang busy naman sab kani siya? Makalakot. Unsa naman sab ning gisulti ni Almira? Igsuon ko na ni. Bino,
Gusto ko mo inom. Kung saan ang sa gisulti ni Janet nimo? Dito sa luyo. Wa man akoan. Almira, kung unsa may mga plano nimo, gusto ko nga imo kong himuong kabahin ini, okay? Dennis, daga na kay kag nahimo na ako. Basag din na una ko mabuhat sa gusto na kong buhaton. Pero, nakadaig ko sa imong gibuhat ganina. Bisag na ibaw ka nga posibleng masuko si Tita Sofia sa imong pagpangandam sa pamahaw. Pero imo ni gibuhat. Gikapoy na ko sa pagpaubos, Dennis. Kana. Mao kana ang gusto kong mabati gikan nimo. Otod. Gusto ko nga manglakaw ta. Ha? May importante ko adtoon. Asa ka man? May bawa na nimo. Magdungan taglakaw ni Papa. Sige. Ako na ligoon si Baby. Ganahan di ka maliko, ha? Baby? Kung sa may plano mo, Almira, Kuan. unsa man, gusto ka nagyong manghaw din, eh? Gusto ka nagyong kuhaan ko sa kong katungod ining baya? Ha? Tumag! Unsa man? Akong trabaho ang pagplano sa ubang buhaton ining baya. Pero imo kong gisapawan. Wa ta ka sa pawi. Gusto lang kong mutabang. Butabang! Heh! Ay na paghinas-hinas. Ngano init ang sa nanging muuna ko. Umutana ka pa? Ganong naman ni mong kwentas na Belinda? Imo nagikawat? Dili ko kawatan, ma'am. O siyempre, gikan ni sa kumpana. Kabili ni siyang inahan, di ba? Mga ako ni gisulob kayang gihatag. Nahibaw ka ba? Nga akong tay-angay na magsulob anang maong kwintas? Pero giilog ni Belinda si Rolando gikan ako. Mao nga siya'y narigaluhan ni Rolando anang maong kwintas. Hunong na si mo pag-ilusyon, Ma'am Sofia. Unsa? Ano nakasulti ka ng ilusyon ko? Tuti mo ni tinuod. Nag-ilusyon ka nga ikaw ang maasawa ni Papa Rolando. Pero una-una ako, no? Kung ikaw pa gusto niya pangasawon, ikaw ginunta niya dadun sa altar sa kaminyoon kaniadto. Ah! Kung manulti ka, murag taas ka naging kaayod, ha? Natural. Asawa ko sa anak sa tag-iya inigbaya. Busa, anak na sab ko niya, di ba? Hilas! Hilas ka naging kaing manulti. Ano? Doon na mo ko hilas sa musulti kung musulti ka tinuod, Ma'am Sofia? Mantingaling pamatiyo sa mo imong kaugalingon, Ma'am. Ayaw palabis sa paghunahuna kung nung saon ni mga maangko ng mga butang at diligid para imo. Sige. Ha, sige. Padayon sa imong pagpaghawd, Almira. Pero huna-huna lang daan nga dili imo ang tanang higayon. O dili sad imo, Ma'am Sofia. Mutubag ka ragay ka na kung ano ba? Angay lang! Di ka po'y na ka pa ubos. Gustohon man ako magmalinaw na sa itong pagbuyo inibaya. Pero dili ko ninyo dawaton. Dili ko ninyo hatagang higayon. Mamagtigi na lang ta kung kinsay haot na to. Kay angay nga musuluban ang mga kwintas kay basura ka! Kung basura ko, parihas ta. Kung katabang ko, katabang ka sa una, di ba? Hilong panoy! Nasigay ka magtawag, ha? Nasigay mo mga mata, di ba? Angay ka na utang magpasalamat. Gabisan katabang ka lang, pero gipunit ka paghihapon sa amahan ni Dennis. Sama sa kong magpasalamat, gabisan katabang lang ko, pero gipangasawa ko ni Dennis. Alexi ka! Sorry. Sorry, ma. Pero dili ka mada sa hinay nga paagi. Bisag masaylo ako pasakitan ka aron makamata ka sa kamatuoran. Wala. Adto dita si mo doktor, sir. O, Bidoy. Wala. Ay, may kay mapaduktor ka na, Dennis.
Dili ko gusto nga sungugo ng akong anak. Nga anak siya pungkol. Ay, ay. Mao nga magpataod na kog artificial nga tiil. Salamat. May kung mao ka na miabot si muna-una. Kinalahuna-hunaon sa nimo imong kaugalingon, Dennis. Nung nadigitiil, sir, makalakaw na ka, sir. Ayaw ka bala ka, Almira. Makalakaw og balik akong anak. Buhato na ko ang tanan. Salamat pa. Kumusta na mo si Sofia? Naibaw ko nga nag-antos ka sa batasan sa kong asawa, Almira. Pusa, ako na ang mga ipasaylo ni mo. Ayun na ni ko na pa. Musukol na siya sa imong asawa, papa. Kana ang labing importante. Kung ikabalik palang unta ang panahon. Papa, Dennis, bisag usawan ko gunahuna. Dakong sayop gyud ang pagpakasal ko kang Sofia. Papa Rolando, Wala tayo mahimuan na pa. Nana siya si mong kinabuhi. Ang may tabuhaton karon nga birahon siya sa hustong dan. Almira, Swerte ka, Dennis, nga buutan kayo ang iyong asawa. Buwisit ang kinabuhi sa tao. Ay, lami. Janet, unsa naman sad ka? Ganong naghubog naman sad ko no ka? Awa, way lami ang kinabuhi, mami. Lakaw na. Sod sa imong kwarto. Ang anong bati man ang akong kinabuhi, Hilom na, mami. Janet. Hilom na, hilom. Katawag dito sa imong kwarto. Ayaw ka bala ka. Ako ni bahala sa atong kinabuhi. Makuha nimo ang tanan nimong gusto, Janet. Ako nang ipasalig nimo. Napadang akong Samok akong Ikatog na, ikatog. Ayaw pagsigig hubog-hubog. Mingaw man ang bay. Nanglakaw di tingali silang tanan. Tonya! Tonya ba ito? Tonya! Ay, ano sa ni panuway? Ano pa ba siya din eh? Say, ikaw? Kumusta ka, Sofia? Nga nung di ka, Mercy? Gididaan na ba dahil ko sa pagtunurin ng dapita, Sofia? Unang akong bana ang imong tuyo. Wa siya din eh. Nang lakaw silang tanan mo sa makalakaw ka na. Nahibaw kung wa sila karotini. Nanawag ko ni Tonya. Gawas pa, dili silang akong tuyo, Sofia. Kudili, ikaw. Unsa? O ba sa mo ka ni tuyo ni mo na ako, ha, Mercy? Di ba lang ko ni mo pasudlon? Tubaga una ko. Una, gusto kong adto ta magsulti sa karaang hardin. Okay. Sunod ako. Sir, walinduta na kasi mong kinabuhi, sir, no? Kung makalakaw ka nagpagbalik, sir. Pero lain ka malakaw, makagubutan na, sir. Okay ra. Okay ra. dako pa kay nag-adjustment sa akong pagliyok-liyok dito. Pero, mali pa na sa may magtanaw ni Moana, Dennis. Almira, Dennis. Oh. Muna lang ko ninyo, ha? Mula sa pako sa opisina. Naghanap ko at imanon dito. Sige, papa. O, salamat. No, murag ni ayaw mas lolo si Bibi Angel, sir. Isuro niya sa gawas, Bitoy. Ganahan ang tao sa kasada. Lakaw, Bitoy. Ipaniw ko suri ni Baby sa gawas. Aliday. Manuroy ta. Ni ano magita sa hardin. Unsay pakigsultihan mo na ko, Mercy? Gusto kong makig-uli sa may kabubuto ni mo, Sofia. Buwagi o ng akong bana. Sofia! Nga nung nagtuo ka magyod ka doon na may relasyon si Rolando. Okay, daan ka ng mananapaw, hindi ba? Dili ako ang nanapaw, Sofia. Kung dili ikaw. Ha?
O maong ni ako, kaya gusto ko magkahusay ta. Misulti na ko si Rolando nga kanunay kang magduda kung manglakaw mi. Oh, yang yun lagi mo kay malakaw gid mo. Abi ni mo, Sofia. Sa tuno sa imong sinultihan, mura kinahanglan magpadoktor ka na. Pero sa pagtuon mo na ako, nabuang na ko. Posibleng nabuang ka na. Tungkol kilain na kay kasinultihan, lain na kay ng utok mo. Nalain ang dagan sa kong utok tungod ninyo. Kay kunwa pa mo mupakita, ikaw nga ni bala ka, kunwa pa ka magpakita gusto kang Rolando sa mga batanon pata, di ko magduda ninyo. Pero ikaw na yung ipagkaslan ka ron. Oo, pero gusto mo mong samukon. Gikalimtan ko ng gibati na ko ni Rolando sa mga batanon pata. Humanse mo prangka na to nga mahal niya si Belinda. Gidawat ko na, nga wa ko'y luna sa kasing-kasing ni Rolando. O nga hinigala lang niyang gibati para nako. Pero ikaw lahi ka. Naunsa ka naman, Sofia. May utok ko, Mercy. O buo na gidiktar sa akong utok. Bakak ang gidiktar sa imong utok. Busa kinalang imo na papason. Kasusyo na lang sa negosyo si Rolando. O dili mahitabong... Sofia. O saan gibuhat? Gitugab na ka! Mercy! Ukay na kay kung naglungot-lungot na buhat tunini mo. Animal ka. Sofia. Kunyeta ka. Langan ka sa kinabuhi. Kriminal. Gusto ka. Kriminal ko. Kung sasa ni mong bipaduol ka na ko. Tabang. Tabang? Pero tabangin ka nga ako may minunggan ni mo. Nayabang na ka? Ay, Tuod. Sigurado namang yung mamatay ka. Pues doon ako'y sekretong ipabaw ni mo sa imong kamatayon, Mercy. Ako ang mihilo kang Belinda. ayop ka. Ug tanang mga tao mo babag sa kung gusto kinahanglang mamatay. Ug ikaw, kanya ka naman ang good sa amo. Gitunog ka pa man din sa karaan nga hardin. Angay nang mamatay ka. Ay, la. Nakatugmang Maldives day, ano nga? Ay nanganlig maldita oy, kanawang baby bitoy, Angel ba yan na? Oo, baby Angel, maginin na to. Anday. Imo gyapon ni panggaon bisan mga anak na mo sa inyong anak ni Sir Dennis, ha? Dahil mera? Way mausab sa tanan, Bidoy. Uy, kadungod ni Sir. Kung makabato na mig anak si Almira, way mausab sa tanan. Kadungod eh. Bisan kung kapila pa mi makabato nog anak si Almira, way mausab. Di ba, Almira? Aha? Iyay! Ngano ka day? Huwag di ka magatubag? Hadlo ka mga anak, ha? Awa. Gusto si Dennis. Way mausap ito eh. Okay! Mo ni sakto. Oh, asa man tayo ni, ha? Mula hos na tasbay, Bitoy. Nang Tunya? Nang? May gilakaw. Ngayon nangita man ka, ma'am. Ma'am Sofia. Di ba may mong mangita si Almira, kang tunya, Tita Sofia? Oh, agaw naman sabday siya, do. Dalibot ko. Sorry. Mayuwa mo dag palagot na yung Sophia. Pagbis actress yun. Tinan nato siya tagdon dito eh. Kiton. Ilum na, madunggan ka. Dennis, ako na ibutang sa kwarto si baby ha. Janet, nawasan ka na sa pahubog? Labad ang akong uman. Kung mauna, sige lang ka. Ino mong tambal dito? Oh, mami. Mayo kami kalman ka.
Dili na kay mula pa ang akong nga mamati nimo. Janet, dili mahibog magpadaog ta sa atong gipati, dili pa. Oo, mami. Pero, lapad yun kay nga akong oo. Mo nang ikaw, gamitas ng utok nimo. Ayaw palabig binugo, anak. Mami, Importante ang kwarta karon, Janet. O dili ang pagbatik. mami. Ay, naman is Mercy. Dili mo tubag sa cellphone. Doon naman ta siya gusto isultin ako, pero nga nung dili mo siya matubag. Kapila naman kumanawag niya. Pero magsige nagbagting yung cellphone ug huwag matubag. Hain makas Mercy. Ang hilak sa bata. Naghilak ang akong anak. Si Bitoy ka na. Siya ang nagbantay sa akong anak. Hoy, Bitoy. Ang binang bata. Huyo! Say huyo. Ito to? Imong paon ng bata? Ha? Milagro! Anong gusto mo ka mukugos, ha? Anong gusto ka mukugos sa bata? Di mahimo de. O nga nung di man mahimo, ha? Suno, suslay, bragagutok. Imo malay ni bundak. Dili ba hitabog ako ng ibundak, tonto? Ako ng anak. Uy! You don't have no baby. Sa? Wag kay anak. Sa ka padukol ka? Kasabot. Padukol ba ka? Basta kay wag kay anak. Ikaw kasabot na. Hello. Ako ni. Gusto kong tuliso na minimo. Doon na kay Pat yun, ha? Si Almira. Mabati. Ang babae nga magsulob o buwintas sa runay bitay nga kasing-kasing, maunay imong tulison. Dungkapo ni mo siya o kuhaon ni mo ang iyang kwintas. Oh, karong gabi, sak-ami o tulis-ami. Kuha ang kwintas ni Almira na kabatika. O kung doon na kapay butang na bada, dada ang ubang butang nga gusto ni mong kuhaon. Nakasabot ka? Sige, o text ko ni mo sa oras na sakto ni mo ang bahay. Sige, bye. Kanindot sa akong gipati nga nahanay na nako ang tanan. Almira, mamatay ka na. Musunod kag kamatay ni Mercy, Almira. Hoy, Tunya, Ma'am. niya ang listahan sa komprahon mo karon. Oh, ma'am. Bitoy! Bitoy! Ma'am! Ma'am. Uy, nari ka diha, ma'am. Ano man, ma'am? O banis Tunya, kay daghan ang akong ipakumpra niya. Pero, it's already late, ma'am. Gabi na. Dagpay nung muanga ka. Ay. Bahala na kung magabian mo. Yeah. Ang importante makapangumpra mo. Nakasabot ka? Tumani na lang sila, Bitoy. Tunya, di ko gustong doon na mo'y dili mapalitan akong gilista, ha? Oh, ma'am. Humanao na ng inyong gipanghipos sa kusina. Anday, Almira, Toy, may ubos na sa kakaron. Kay wam katagdas kurapya. pasagdan na lang nato na sila, Bitoy. Sige na. Pangandam na lang sa papangumpra ninyo. Sige, day. Ari sa mi, day. Nang Tony, kabantay ka? Saon sa man, Bitoy. Akuan ma, unang kayo nga wa mo kuyog og pangumpras mong Sophia. Oh, kita pula na.
Ganahan na siya magbantay, Almira. Nang Tonya, unsa siyang pagtuo? Kinsa gyud mo daog sa duha? Kinsa gyud ka muhawd sa bay? Oh, si Almira ang akong butaran, oy. Ako lang sa Almira, nang imo lang si Ma'am Sophia. Edi ko, oy. Imong ka kong papilion. Ano magbuot pagkakit akong pilion? Wa mo ko magbuot ang ako baka nang... Ada, kita na lang duhay mo butar ni Almira, oy. Mao ni sakto. Si Almira sa padagong sa eleksyon. Iyabag na ka. Ano may abot naman ka sa eleksyon? Ingon kag butaran. Ay, ilom na, ay. Pati man na nang ipagmadihaw kay akong tanaw ng gilis na Ma'am Sophia. Oh. Wala. Hala, oy. Kataas ang listahan. Magkabihan kita ini, Mitoy. Nangumpra dahil sila si Nang Tonya o Bitoy? O, Dennis. Medyo labad mga uda. Duka kayo. Ay, may tingali mo inom kag tambal. Sige. Kuhay kong tambal palihog. Sige ha, paabot ako diha. Ano man ko? Uman ako inom sa Diyos sa ref. Nagduka man kong maayo. Niya, labad ako, oh. Janet. Manakaw ta. Anilang ko sa akong kwarto, mami. Mas may nang muuban ka nako. Aron mahusay ng utok mo. Anhilalagi ko sa bahay, mami. Kapoy og lakaw. Nagduka ko. Unsa? Pero kinahanglan nga. Sige, kinahanglan, mami. Gawas pa. Nagpaabot ko sa tawag sa akong barkada. Oh, uy. Nanawag na siya. Hello? Oo, sige. Muan ako karon dayon. Bye. Okay, mami. Sige, magdungan taglakaw. Kay makikita day na ako ang akong barkada. Janet, dili magpalabig inom ha. Oh, kung mahubog ko, ato ko sa akong barkada matog. Bye, mami. Maayo kay Bulakaw si Janet. Sila lang si Almira ang mahibilin sa bahay. Mamatay ka na gagkaragapi. Una, Almira. Janet, mula ko una ha. Yes, mami. Mag-ilis doon ako. Sige, bye. Excited na kay Gospay tapo karang kapi. Kinahanglang mo una kong lakaw. Si Almira man ang naa sa sala. Sa mga medicine cabinet. Janet! Mulakaw na ko, ha? Tawag ako kung makanakaw ka na. Eh, malakaw din sila. Ano ka ninyo? Ano may reaction si Mama Sofia? Nakasulti ka si Janet niya bahan sa kong isulti nga managsuon mi. Pero, ano mo ko niya sa tiyay? Dennis, yan ang tambal para sa labad sa o. Nasa tubig. Salamat, Almira. Katog na lang ako sa iyo, ha? Sige, kay labad gid akong uda. Sige, ako na isuri-suri sa gawa si Baby Angel. Kung sabi kay netabo ni Mercy, naroon dili mo siya matubag. Di na ni mahimo. Kinahanglang masusi na ko si Mercy sa ila. Uno higayon daron nga wag yun siya matubag. Pero nagsige lang og ring ang iyang cellphone. Ato ko si Mercy sa ila.
Akong susihon kung naunsa siya. Kinahanglan matawgan ako si Janet kung nakabiya na ba siya sa bahay. Mami, Hain ka man ron. nagabihan ako, Mami. Paingon ako sa bahay nila ni Laura. Atur ako dito magbuntag. Sige, bye. Okay, kay. Hawa na ang daan ni Ben. Hello. Bahimo na ni mo sakon ang pay karong gabi. Adto ka agis kusina. Kay ako ning giablihan sa dayon ako lakaw. Timban iha. Ang babay nga nagsulubog kwintas nga doon ay bitay nga kasing-kasing maoy patla. Hello? Laura? Oh, unsa? Giatake ang imong papa? O guwa ka sa inyo karon? Oo, sige. Mupauli na lang ko. Okay. Gikapoy ko. Mupauli na lang ko. Bye. Kamingaw sa bahay. Ay, unsa man kay napaabot ng masaunahan. Maraman ako gipaglaong nga magustuhan ko ni Mama Sofia. Ay, nakatuwa na si Dennis. Pero ako, ano pa mo magduka? Oh, Janet? Anong naan masab ka diha sa sala? Janet, dili na ta mag-away. Mahimo pa? Unsa man? Gusto gyud ka nga dili na ka nako awayon? Oh, Janet. Tinuod ang kong giingon nga managsuon ta. Basta dili ta nga mag-away. Dili ko mo tuo nga managsuon ta. Janet, unsa may akong buhaton na rumutuo ka managsuon ta? Ngano? Imo bang ihatag na ko ang butang nga akong pangayoon nimo? Oh, ako ni ihatag nimo. Aron mo tuo ka lang managsuon ta. Ihatag na ko imong gusto. Ambi ng imong kwintas. Ha? Ihatag na ko kanang kwintas ni Dennis. Pero, Janet, dili ni na ako may mo ihatag ni mo. Tawad ka dili ni ako, kang Dennis ni. O niya, ipaunsa man na ni mo. Naganahan man ko anang maong kwintas. Nauta naman ka kung sa gusto ko. Aron mo tuo ko ni mo nga igsuon ta ka. Kung di na ni mo ihatag, nagpasabot nga dili ta man nagsuon. Sige, ako ni ihatag ni mo. Kana pa? Mao na'y gusto ko nga mahitabo. Nga musunod ka sa tanan na kong gusto. Sige na, hubuan na ka ng kwintas. Ug ambi na na. Oo. Nganong nag-ukon-ukon man ka? Ha? O ganong tutok pa lang ka na ako, ha? Ambi na ka ng kwintas ni Dennis. Labad gid akong uda. Muram kog kahilantanon. Yun na. Hain naman ni si Almira. Nganong wa pa man sa musod din eh. May gipabuhat patingali siya sa gawas. Inoon, nainanok mo sa tumayo ni si Baby Angel. Di na kit badada. Ipiyong ko na lang gining akong mga mata. Nganong nagtungok pa man ka diha, Almira? Unsa man? Di na ni mo ihatag na ko ang imong kwintas? Ayaw nag-idaw, uy.
Ikon wa pa ka moabot sa mong kinabuhi. Ako unta ang masentro sa pananaw ni Dennis. Wa ko mamugos ni Dennis. Nga iya ko pakaslan. Iya ni gusto, Janet. Pero dili magi ka makasabot. Nakasabot ko ay panuway. Nagdakag di malas akong kinabuhi. Busaangay lang ang buhaton nimo ang tanan akong gusto. Unsa man? Ihatag na nimo na ako ang kwintas o di? Ihatag na. Kana pa? Ihatag yun na ako. Oh. Nga nagkwenta si Dennis. Pero mahimo magdili lang una na nimo isulob. O ganong di man? Nga iba naman ang gihatag na ako. Dili lang ko gusto masuko si Dennis na ako. Unya unsaon taman nga ganahan man ko nga masuko si Dennis nimo. Problema na nimo kung unsaon nimo siya sa pagpasabot. Bibi, ambi na ng kwintas. Oh, kadaghan ba nimo pasakalye diha? Oo, niya na. Ambi. Janet, tago ilang una na. Di ko. Ako ning isulob. Ug ayaw lagi pagbuot nako. Tanawa. Mas agayan ko nga mo magsulob ining kwintasa kay nimo. Janet. Wow. Kadako kag dawat ini no. Ayaw itaw na iprinda, Janet. Kaya dumanan ka na sa inahan ni Dennis. Aw, depende. Janet, karong nana ni mo ang kwintas. Mutuo ka na bang managsuon ta? Unsa man gyud nakaon nimo ha, Almira? Nga naman gusto manggid ko nimo patuon nga managsuon ta. Tungod kay mauna tinuod. Managsuon ta. Do na ka ba ebidensya nga managsuon ta? Ha? Oh, doon na. Unsa? Uy, maayo gyud di ay kang maniobra. Mao nga do na sab kay ebidensya nga managsuon gyud ta. Oh, Janet. O kinala mo tuo ka ini. Unsa man kada ha? Dali na. Oh, niya. Dawata. Oh. Karaang picture? Kag kisa man ang karaang picture? Totoo kinagmaayo. Oh. Duha man di ka babae. Ug si Si mami ni mo kinausa, di ba? Oh. Dili. Tuhoy ko, Janet. Si mami mo ka nakauban na naus ka babae. Kun mauna, managsuon gyud di ay ta. Oh, managsuon ta. Kamu nga akong ipangita din eh. Janet, ano may katawa ka? Wa lang. Gusto na kong magselebrar ta nga managsuon ta. Sige, pagkuha dito og bino. Gusto kong mo inom. Janet, Pagpalit dito og bino. Dali. Janet, ayaw po ko po. Makarautan ni mo bino. Managsuon man ka ta, di ba? Misaad baya ka nga buhaton nimo ang tanan aron mo tuo ko nga managsuon ta. Nagduha-duha ka pa ba dahil gihapon? No. Mituon ako nga managsuon ta. Mao di ay kamusuro ka nga kung dugo nga magtanaw nimo. Kay pa nagsuon man gyud ay ta. Pero sige na. Lakaw na. Pagpalit ta og mainom nato. Oo, Janet. Magpalit ko. Paabot ako din eh. Karong gabi una, mauna ang katumanan sa kong tanang plano. Mapapas na sa kong kinabuhi ang visit nga Almira. Tawagan ako po si Ben. Hello, Ben. Hi naman ka. Mau ba? Naka na dali sa sulod sa bahay? Okay, Ben. Sige. Sugda na ang bahay. Abli ang gate sa luyo. Adto agi sa luyo dito sa karaang bahay. Sige. Huwag diba niya?
ang babae magsulubog kwintas na kasing-kasing mo ipatya. Nakasabot ka. Sige, sige. Bye. Malas ka lang, Almira. Malas ka nga ako'y imong ikontra. Kung ikaw, Rolando, mahayan sad nimong imong pag-insulto nako. Wa na makailog ni mo nako, Rolando. Tungod kay patay na si Mercy. Mercy! Mercy! Si Rolando ni, Mercy! Mercy! Oh, mingaw sa ni ilang bay. Hain ka si Mercy. Ganong dili mo siya matubag sa cellphone? Ganong magsigir mo sa bagting? Nakatulog ka siyang mayo? Dili una kumubiyat ni sila. Mercy! Si Rolando ni! Mercy! Ablihi ko! Mituog yun si Almira nga gidawat na ko siya nga igsuon. Pues, nasayop ka, Almira. Karon nga nahibaw na ko nga nagsuon ta. Sayo na lang inuon ka na akong himuong ulipon. Dili mahimo nga doon ako'y mahimong kaagaw sa atensyon sa akong inahan ug sa ubang mga tao ining baya. Musamot ka kaligon, Almira. Kung dili ta ka mapangitaan og paagi nga mapapas ka dinhi. Pero karon nga ako na ning kwintas ni Dennis. Mauna ni ang magdaog kalampusan ako. Ma-blackmail na nako si Almira karon. Oh, uy. Unsa ba tong nabuak sa kusina? Almira? Naa ka sa kusina? Saan itong murag nabuak? Labad pa gid akong oda. Wa ko si Almira din sa kwarto. Nag-unsa pa makasas gawas. Maayo kayong pagkahinanok ni Baby Angel. Saan si Almira eh? Unsa pa makayang gibuhat dito sa gawas? Ayo, papalit ako beer. Pila ka buok? Ay, duha lang. Ado na ka botilya. Unya, apili lang sa chicheria man lang ha. Kadiyot lang ha, kay naapay nag-una ni mga customer. Kadiyot lang yun. Okay lang, magpaabot ako. Biyala akong paliton. Dili lang pino. Ako lang unang uyon-uyonan si Janet sa iyang gusto. Almira? Ikaw na ba ang niya sa kusina? Almira, ayaw kong hadlo ka, ha? Oh, uy, kinsa ka? Ngano nagkasuot ka din, eh? Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? May dautan kang mahitabo ni Janet ni Higayon ha? Mga higala, patangi ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 18 sa Buwak na Salamin. Ug atangin ninyo ang katapusang sumpay noon sa playlist ninyo tanawa.
subayan niyo sa playlist nga kung orang i-add ang part 19 para tuloy-tuloy na inyong pagpaminaw mga ka-listeners, no? Nya, tiwas kong basa sa inyong comment. Si Saturnina Alampayan, excited na ko sa next episode, Idol, for Davao. Salamat sa Saturnina Alampayan, no? Nya, si Miles Ramos, thank you Sir John, sunod-sunod na dyan ang pag-upload with heart o na emoji nagpayam. Salamat Miles Ramos po sa imong pagpaabot sa drama, no? Si Eleanor Pavier, thank you Luz, naka-upload, isa pa yun, Eleanor Pavier, no? Salamat sa pagpaminaw. O si Rosalino Jr. Angeles, pa-shout out ko Idol with upat heart. Shout out nimo Rosalino Jr. Angeles, no? Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. O si Janet Bangkong, thanks Sir Jan, o isa pa yan, Janet Bangkong. Salamat po sa imong pagpaminaw. Si HMG, paspasi og upload sir please, haha. Mao na nino. Pasensya nga nadugay tagamay. Muna na sumpay no, sa playlist subaya ang katapusang sumpay no, part 19. Si Mernale Jimpiroso nakahilak ko shares. Makatats lagi po ng drama hagid. Samot na sa ending no. Matangin yung makalasinas no. Nanawan sa playlist. Kaya na ko i-add ang part 19 katapusang sumpay. Si Ira Mitikson, salamat po kay Advice sa payan no, with tulo ka heart niya ang comment. Og si Me, hello sir, wala man lagi sumpay nga part 18. Please sumpay na thanks with look at. Una niya part 18 me no, pasensya yun. Dugay na sumpay. Og si Juangin hangin gid ang gawas mga kalasinas no kay gaulan nga tugnaw sa ba. Unang gaandam pud ang kape. Yung kape mga kalasinas kay tugnaw kay palibot ba. Gasig ulan mag sukar pa ni ganang buntag. Nung sa kape kay balo ko dugay ba ni mo mag-mix ba kay kanang samot na nag-upload ni kay loading bitaw kanang hinay data nga ngapi ko daan pa di ko makatog. Unya si Amiga po niya comment wala gyud sumpay part 18 ho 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 pero naay kakatawa nga tulo ka emoji. Nang lupa din luha ginatawa no. Salamat mi sa pagpaabot no. Thank you for the sumpay with Tulog Heart. Salamat po ni Mami, no? Ang may pagpaminaw. No? Si Dalia, magulat, Miss Episode 18 and 19, sir. Please upload na, sir. Salamat sa pagpaabot, Dalia, no? Mauna na ang part 18. O isunod na ako sa playlist po ang part 19. Ako i-add ito, no? Padayon na sa imong hilig, sir. Supportar ang may diligid kung escape sa mga ads. May na lang. Salamat, Dalia, no? Dako na ng tabang Dalia, no? Kanang hindi pag-escape, no? Salamat kayo. Ya, si Edwin Pancho nagabalik palakaraan balay bus daghan mga ero. Balik ko kadiyot pag December niya, balik na pud ko ari mga Edwin Pancho no. Sa una kay samok man gud. Muna ni problema na ko ba. Balik na ko diri sa akong giabangan. Kay mas makapokus og edit kay walay banha ba. Para na ko okay lang iro magbanha kay natural mas iro mo paghot yun. Ang di nang natural kining kinaiya sa tao nga kuan. Kana itong tuyuon ang mag saba-saba or mangitag paligas nga na bitaw mga ka-listeners. Muna ang agwanta na ko dire bahala og magapas ko meron nun importante nga kalinaw ba maka-focus kung edit kay gusto kay ning mag-edit nga alibango bitaw labad kay sa ulo gid naglabad na gani ulo kay isag na ko dire gasunod gyapon ang problema ba katong nakita sa live sa una nakaibaw to sila gid sinungdan ba sinungdan nga nag-ambang ko yung ana siya kung problema muna siya mga ka-listeners no isod kayo gid na problema kay ang utok ko apektado muna hindi ko ka-focus sa akong trabaho muna no pasensya nga madugay-dugay gid no nya salamat Edwin Pancho no dapat sa comment di ay tiglang boss dyan sabi, doon lang Cebu
o Bohol pa scrap sakyan. Doon lang bitaw no, pero wa jud ko kalaag Edwin Panso ng Cebu no. O si Really Gasumandak. Tulo ka heart and comment part 18. Muna na yung part 18 no, Really Gasumandak. Nya si John Bert Bagyo Sumundong, shout out na po Sir John. Shout out ni mo John Bert Bagyo Sumundong no, daghan ng emoji og na yung mga heart niya yung comment no. Diyan na po yung mga hot cake no. Grabe. Uy, galuto siya nag hot cake no. Si John Bert Bagyo Sumundong ay pati madaghan ng sticker nga hot cake no. Salamat kay John Bert Bagyo Sumundong no. Sa makanunay pagpaminaw og shout out nimo diha no. John Bert Bagyo Sumundong. Ug si Bianchi Idol, asa na part 18? Muna na yung part 18 Bianchi, no? O si Pirulin TVs, salamat jud kayo, Idol, sa imong mga pagbasa sa among mga comments nimo. Abi mo, Idol, habang wala ka pa na-upload ako ang balik-balik ko no paminaw ang drama. Salamat jud kayo, dili na jud ko makahulat kanindot sa istorya, God bless you. Salamat Pirulin TVs, no? Sa imong paminaw balik-balik sa mga drama, no? O sa paghulat yun, no? God bless po nimo, Pirulin TVs. O daghan king heart na yung comment no, salamat kayo. Si Jacqueline Sarmiento, wala. Wait sa part 18. Salamat sa pagpaabot sa Jacqueline Sarmiento no, aning part 18. Sunod dayon ako ang part 19 sa playlist na no. Unya si insa man ni si Bianchi no. Paspasig uploadol bitin kayo ki pasensya no nga di panahon nga malaktawan jud ba o pila kadlaw no. Pasensya kayo. Nya karon mo na ni ang inyong giatngan. Bianchi, salamat kayo. Rosalino Junior Angeles, thank you Idol sa pag-upload sa part 17 with Unam ka Heart. Usapayan Rosalino Junior Angeles mo. Muna ni ang part 18 o ang musunod ang part 19 sa playlist itong iyan no. Salamat kay sa pagpaminaw no. Salamat Idol, atangan gid nako ang pinaka last part Idol with emoji na payong ni upat ka heart. Comment ni Margie Jimida no. Salamat Margie Jimida no, sa pag-atang no. Muna ni ang part 18 o isunod na sa playlist ang part 19 katapusang sumpay no. Ito na lang ninyo subayang final sa playlist no mga ka-listeners. Si Badiday Luz, tiwasa itong bilangguang bulawan kay wala naman nag-upload si Amiga Drama with sign of prayer, no? Try lang nako Badiday, no? Kay ako pang subayan akong file, no? Madama tunog arrange, kay murag na mo mga kulang bang episode. Pero na po'y final. Ako lang balik kong subay Badiday, no? Hindi na kumusaan o kanusaan, no? Si Clifford Baluarte, wala last episode, haha. Butangan to, last episode, Clifford Baluarte sa playlist na, no? Murag maura man siya ni-comment, no, sa part 17. Pa'y uban niya comment dahil sa laing drama, no? Si Nate Padilla, Yaylod, si Ate, oy, call, oy. Magkatawa mo taani kay The Idol, pani priso jud ka call hasta ang bayot sa bod sa mga standby. Anyway, Idol, God bless with. God bless po og sign of prayer og emoji po ni makabog nagkatawa. Lingaw si paminaw no sa ayay na piso ko. Si Dalia, muna kung ganahan ka ng mabutyag ng kamatuoran ba nagpasabot ng hapit na mama ning drama ha. Salamat Sir Jan sa pag-upload unta daghan pa kang i-upload ng Iron drama. Kami kay paminawan samtang nagtrabaho. Salamat kay Dalia no sa imong pagpaminaw samtang nagtrabaho lingaw gid pa. Si Kinsani, si Maginda Harman. Idol, waiting me sa part 18. Nice na kayo og istorya. God bless imong followers from kanana. Salamat Maginda Harman. O si Lino Umiga, maapsan natin ka Sir Jan sa imong upload undang sa kung paminaw kung ako ang pasultihon. Salamat Lini Omega no. Salamat sa pagpaminaw sa buwak na salamin. Uy, nawahi di kaning buwak na salamin dahil Lini Omega.
ma-option na nimo kay naka-playlist naman no. Isubay lang sa playlist no. Pasensya kayo pa ko ka lugar sa kuno ko'y pasultihon lining biga no. Si Imelda Ganal, hala ka trailing na sir, huwat ko sunod og sa katapusang sumpay sir. Thank you sir sa pag-upload. God bless with heart og plug no. Salamat Imelda Ganal. Og si Dibson Kabiling, request boss ramin ang batang bonsi og ang roko ang tawong bato. Pasensya Dibson Kabiling kay wala ko nang dramahan no. Nya, salamat sa mga papaminaw dahil sa naugkat ni Kasilag no. Nya si murag maura dahil unilain. Ay o si ang maura no. Ug mo to mga listeners no, ay dapat dahil pa si Lini Omega dahil nag-request kag complete episode ani kay nahuman man ako tan-aw ending ug ang tanan drama nga imong duha ka channel sir ug sa dihang giganahan kog paminaw sa kun ako ang pasultihon ambot dili man to active na channel way ads boy patiban sa mga recording nila din sa channel ni Radio Drama Bisaya mao gitapok sa nako ni nga drama. Salamat sir Jan, salamat pud nimo Lini Omega no. Sige lang pohon makalugar ko nang kun ako'y pasultihon ako nang lugaran para nimo no. Nya si Nate Padilla, hello good day idol nindot og siaw ni drama ha. Idol himuot ko bisan duha ka nakatuig nilabay karon pa ko nag-search og drama Bisaya. Idol new listener from Malaysia. Ni drama Bisaya recommended by my friend Sarah. Salamat kayo sa imong friend nga si Sarah no na gi-recommend ang mga dramang Bisaya nimo no. Ug naali ka sa Malaysia. Salamat Nate Padilla. Diya sa Malaysia. Kaloy taon samahan oy limbasog pangitag sudan na 3 klase puro danggit tanan diskarte sa panginabuhi gihimo niya para sa duha ka anak kanindot ba ni klase nga mahantawon minaw ko katawa bisan ako ra imbutsin nagkatawa no. Salamat Padilla daghan day kag comment ani no. Good afternoon idol watching from Malaysia po, take care and God bless you always. Gusto kong mga drama Bisaya idol. Salamat wala gid yung paper upload ani no. Advance man yung vlog, upload na. Lini Omega o diba overtime kung paminaw time check to 20 AM HK time same ra sa Pinas. Salamat Lini Omega no. Bib kauna mura man nagtawag og baboy. Nakaapas ng Lini Omega sa buhat ng salamin. Salamat kay Lini Omega no. Kaning uban no bisag pag-like di buhaton para nag-promote ni YT ba sa inyong subscriber like pod mo 2.2k views 57 na like bitaw no i-like sa ninyo mga kalisteners no. Salamat Lini Omega no sa imong comment no. Ito mga kalisteners i-like sa ninyo kalisteners no. Nya napay laing comment si sa tama nang i-comment ni Lini Omega no. Hangyo lang ko sa mga listeners no i-like sa ninyo itong mga dramang i-upload no aron ganahan ko ba. Aron ganahan sa kung ma-upload og daghang drama ba. Nya si Lini Omega yagi pong comment pag color sa hair sir Jan maski dark brown tag 100 raman ng sa ni gray mode hair color or manyulo ka. Nagsuway-suway bitaw ko sa nagpakulo-kulo sa buhok. Ngan lang akong badyaw. Yan na uso-uso sa una ba. Kana bitaw na aga mo ibutan sa buhok na agwa bitaw. Basta laging babulaw lagi ng buhok. Nya kay silig lagi pud migligog dagat sa una mga bata pa may ba. Doon may pantalan mabakambak ligo. Ang resulta na murag badyaw no na itong kay banjag buhok kay bulaw. Naunsa ga mura na magbadyaw nagpabulaw pa sa buhok. Yan na ba. Pero karon pwede gud ta pero maglainan po kung magpabulaw-bulaw. Kanina sad akong sugdan paminaw kayo man ako sa ako imo bang higugmaon. Salamat kay Lini Omega no. Nya murag maura gyud siguro ang comment. Maura day salamat kayo. Di pa day si Concepcion Logroño. Salamat po sa part 16 with heart. Salamat no.
Nya si wa na gyud nahuman na ako basa mga kalisteners no. Ug sa sunod gayon na po mga kalisteners no mo sumpayan na po nako tong kuan katong drama nga gugmang binilanggo no. Pero unahon sa akong sumpay tong kuan kanang mihabo-habo na usang parto no. Dayon parto sa gugmang binilanggo no. Medyo na kuan ako sa lang gipawahi gamay kay unahon ako ni kay nalangan ta no. Nya daghan sang nag sige comment mo asa rang sumpay no mo nang ako ra nagiuna karon mga kalisteners no. Nya basin ug mapuhon makasumpay ta sa parto sa mihabo-habo na usab o parto sa gugmang binalanggo. Nya na po yung drama gisugdag arenson wa pa na ko mahuman no. Kay ato po nung idugang pohon ug upload. Nya komedi to sa nga drama no. Try lang ako pohon basi ma-arrange na ako ba. Ug mao to mga listeners kanang atangin ninyo ang sumpay sa mihabo-habo na usab no ug sa kuan sa gugmang binalanggo. Thank you so much mga listeners for watching or for listening. Amping mo kanang mga listeners. God bless us all.